Ang pulong ni Jesus maoy maghukom. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang, kun dili kaniya usab nga nagpadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga nagpadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kun dili aron pagluwas niini. Adunay mo silot ni adtong magsalikway kanako og dili mo dawat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kun unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan.